nga niya kakabsat niya. Apay halos nga arami deket. Kaslahang nga nakapapati. Taamuyo. Ajikin nang ko nga parya idi may sakalman sa ajay. Kiibagada maninon. Nga naluto ka no. Haan ka no agpaiso nga fresh. Iso matata na nga alanakti. Mas dakdakkel. Kin talaga nga fresh daytoy. Takaburburas itay bigaat. Makita yung mga adda tigas ka gas na ni. Padaytoy nga parya. Nagdiso ayan ti daga. Sumayad ayan ti daga. Makita mo dayta ni. Ay ito tata. Tikirab-kirab. Sapay la ko ma. Tamarneken. Ti matanan. Dayta nang ibaga. Nga pudpud no. Kano day di kinirap ko. Nga pres nga pareha. Mas daktakkel. Imulagat mo day tamatam nga kuna. Siyempre, ikatantay day to'y nagasgas. Sumayad ang titaga. Katantay ay jay. Medyo naluumon si kayo na eh. Agyelo-yelon. Ito'y talatan nga kumirabun. Ta, naluom. Baka nasamit pa'y nga talaga tiraman na no. Kaya so nga, dito yun. Nagimas. Nagimas ng parya. Umulagat na matam. Awangkat na. Kuna minsan pay o mamin ano pay. Sige, pagbigyan ka. Umulagat mo tamatam. Pres nga parya. Gaya mahal. Uya. Gimas. Mulagat mo tamatam ako nak. Mulagat mo. Mulagat mo. Gimas. O tikman nga minam mo. Kay gamir nga. Kasangan nakapapati ang aming aramido. Patati rupakot. Haanda nga mamati. Dali ko na kon. Buyaan nakti live. Tanong makita yo. Tirupak. Tadi jay. Talaga nga awan ti filter na. Ito nga filter na. Gapong nga ti lighting. So nga agduma-duma. O mapangkata. O diba nakapurpuraw. No data. Medyo umisit basit. O diba? Berka. Ituloy ko pa lang ti. Mangan ti. Pariya nga naluto. Medyo umdag na ni yellow ni naluumon. Nayam. Ginas pa siya. Kaya nga. Kasi kamang ako ti challenge ko. Kaya nga. Kumirab ka mo. Kumirab ka kunak. Inga nga mo. Isubuang ka.